Sumoto, nga pagkagamay na lang jud kaayo sa kalibutan. Hingon siya nga, ambisa si baby be. Mora na giingon ni Sir Jeth, pero murag gisilian akong dughan nga perting lagubo. Nakulbaan na lang ko kay basig madungog ni Sir ba, pero ambot boy. Gikilig man hinuon ko siyahang pagkaingon ba. Kabiga ba yun na ako ato? Nakapang pamalikas jud kog ayo sa kong nahuna. Naka-ismailo na jud kay ko. Patruhan pa na sa mga kauban ni Sir nga napod sila dito ato nga time. Ngawa na, kay gasugod na jud sila ngisi-ngisi sa daplin. So matong gikuha ni Sir Jethro siga, pero gikugos ra gihapon niya, bisag giingnan na siyang ma'am, nga ipabutang na sa crib ang bata. Pero ngano mang mas nigwapo siya sa kong pananaw nga nagkugos na siya bata. So matong gipalailan ako ni Ma'am Glyza dito. Alige, intern ko dito. Nag-greet lang pud ko nilag mayong adlaw og todo yun na akong smile ba. Bas hindi ay maswertihan nga ma-in-laws na nako ni sila. Mag-build da antag nindot ba? Habitaw. Ningon po tong mama ni Ma'am Glyza nga, mayong nakalaag kaarigang, pag-anti na lang nako. Ug daghan pa mig chika sa mama nilang ma'am ato, ug sa uban nilang nga igsuon, ug parente siguro to nilang ma'am. Kay tabian man pudgud ko, bisag asa ko ibutang. Lunch ra gi-celebrate ang birthday ni Sir Jethro ug tagbaw jud likay nga di mi magka-eye contact ba. Kay wa bigid ko na ready aning amo ang pagka-meet up ba kay ugma pa man unta to. Na advance man hinuon unya apil pa ang meet the family ba. Aha ka dyan. Sa matong pagpangao na gitapad jud ko nilang ma'am nga mura sad tag family member ani pa. Kay tapad na mong lingkod sa table, ilahang tibuok nga pamilya. Ug syempre, naa si Sir ba. Unya, nitapad pa yun na kog lingkod ba. Tabang jud. Gigutom ra ba jud in taon. Unsaon man ako ni pagkaon, nga gwapad gihapon tatanawon. Unya, gikuan pa gikog kanon ni Sir. Nakatanaw noon ko niya og ahat. Ug ni-greet na lang pud ko kay ulo pud biya kaayo nga makikaon na lang ta ba. Ningon ko nga, happy birthday Sir Jeth. Ako ray kuha sir eh. Nitubag pud siya. Thank you. Wala ko na-expect nga ikaw di ay ang intern ni ate. Ug tapad darman pud mi ni Ma'am Glyza ato. Madungog yun mi niya ba. Wow eh. Mura jud kog na hot seat ato ba kay nangutana man na si ma'am nga. Nangutana yun na si Ma'am like ang Sir Jethro kung kaila ba mi. Unya ang luyo sa mong table kay ang mga kauban nga pulis ni Sir Jethro. Unya wala yun na gisipiran ilang baka. Inoon, medyo gurang na manggod po to sila. Bitaw. Kay naay isa ka pulis dito nga niingon nga nadakpan lagi daw ko nila dito sa may checkpoint. Ug mo to nga nahimo jud noon kung center of attention ato nga time. Daga na hinuong nakiusyoso ug nanungog na hinuon. Ningon pa na si Ma'am Glyza, wala man siguro yung problema. Kay single man si Jaya. Kay wa man uyab nga gapas-apas ani sa kuang classroom. Nisumpay pa na si Jethro nga, mga sunod si Manat paganad-anad na lang nga makita ako ni mo permi. Og nahugyaw na sad ng mga people dito. Pero to be honest na nga time, kay mas pula pag yun na ako ang nawong sa ketchup. O ako'y mahimuan na ako di ngisi-ngisi rapod ko. Ahaka juligi kay uwaw jud kaayo. May gani savior ang mama ni Sir, kay gibadlong sila kay basin mauwaw na daw hinuon ko gaon. Then siguro mga 3 PM na to, na malihog si ma'am sa ilahang isa ka manghod, nga ipahatod na ko aron maka-rest pa daw ko. Maong nananghid na ko ilahang ma'am, apil siyang parents, kay mo pa uli na ligi ko. Gihatod pa kong ma'am ana padung unta sa moang sakyan. Sa dihang niabot na si Sir Jethro, ingon siya,
Ate, ako rehatod kang Jaya. Mapauli man sad ko dito ug idrap ra nako siya. Giatubang pa kong Ma'am Glyza ana ug nangutana siya kung okay ra ba daw sa kuha. Mura po gulay choice at bitaw. Yes na lang kong ma'am kay nakilaag ra pud biya ko. Besides, murag bet sad na ako ang offer ni sir. Sumutong nanulod sa migbalik sa balay nilang ma'am ug nagka-part 2 sad amo ang nasugdan nga chismis. Dala kay naka-shot na pod pero wala yud ko ninom ato. Kay kami ra ba ni sir unya magbiyahe. Unsaon na lang kay basig dili na ko makauli sa kong boarding house na walang labis, walang kulang. Walis lang Sir Jethro ug bana ni ma'am kauban tong makaubang pulis ni sir ug mga relatives nila. Uban pud tong tuwa sa Pika site kay busy na og shot. Unya kanta-kanta pa jud. Og nag-overthink jud kog tan-aw kay Sir ato. Kay perti mang inom hinuon. Unsaon man lang pag-uli na mo anig mauhon. Sa motong before minanguli, gipapahulay sa siya sa mama nilang ma'am kay mo biyahe pa daw lagi. Ug tuod man, nakakaon jud kog otro dito. Kay mga alas 6 naman na nakamata si Sir, maong nangaon na lang midaan. Ningan pa si Sir siyang mama kung anong wala daw siya pukawa. Ito bagpo ilang mama nga na daghan kag nainom ganiha Jethro. Nya naara ba kay kauban? Mo biyahe para pa mo. Sabay tan-aw ni ante sa kuha. Pero niingon na si Ma'am Glyza nga, pwede man sa diri na lang mo matulog ron Jaya. Kay distansya para ba? Nya dungan na lang dayon tag uli ugma. Og diri na yud ko wala nakasagang. Maong ni tan-aw kong Sir Jethro o gamit ako ang nangungusap nga mata. May gani na lang kay nakagets day na siya. Hingon siya nga, mauli ra meron ti oy, sayo pa man pod. Pila ra man na daganon ba? Sa motong after sa dinner, nag-ready na day na si Sir siyang dalhonon og nananghid na may siyang pamilya. Basta kay feeling na ko ato kay murag uyab na gyud ming sir. Unya first time nga nakig-meet sa family kunuhay. Sa motong gipasakay na kong sir siyang motor. O kulba na gyud akong dughan nga nakasabot sa ko na feel nga murag gikilig nga nahadlo. Kay first time in my life yun ko nga gaangkas yung motor sa laki nga matawag na ko ka-fling-fling. Unya gabi pagyad. Pastilan. Distansya na may ato silang sir og hilom ra yun kay ko siyang luyo. Ingon siya nga, hawid Jaya ha? Pero wala jud ko ni hawid ana og niingon ko nga okay ra ko. Pero pahawiron jud ko niya. Ug naa sad ni iyahan tono nga pinaisog ba. Pero wala yud ko naminaw. Ug sa dihang gipakalit bitaw na niyag pakusog ang dagat. Agpas pa ko sa kilat ka nakapanghawid ni sir. Pero sa iyaharang abaga iyahay kay siya gakso na ako dayon. Bitaw. Sumutong ko siyang giingnan yung maginahinay lagdagan. Nitubag rapod siya. Ngayon bitaw ko gahawid. Nitubag pud ko. Nihawid ang bitaw ko sir. Ug nitubag siya. Nga dili daw siya habal-habal driver nga sa iyaha kong abaga mohawid. Kachusi bagod niya. Gusto ra gyud siguro niya gakson aron ma-feel niya ako ang dughan. Pero nagminaldita jud ko niya ingon nga ngano gud Jethro hawid na bitaw Japon na. Pero gihadlok man hinuon ko niya ana nga dito sa unahan daw na ako no ko'y madungog ug makita nga hadlok ko no kaayo. Yate yung kisi sir kay nanindog junag automatic ako mga balihibo sa kalawasan. Kay kami rarabadjod ang natungnan nga gabiyahe atong gabi una dito nga lugar. Unya wala pa jud ko'y backpack ato mong feel kay nako ang hangin. Ahak man yung pulisa Pero remain na yun ko gihilom ba, bahala ka diha. Bisag perti na nakog ampo siyang likod. Og nagpadayon na junang panghadlok si sir sa ako. Og wa na jud ko kaagwanta, nigakos jud ko niya. Perting hugota jud kay atol pud to nga naay ni uwang ero.
Unya wala na rabay mga balay didto ug puros na lang kakahuyan ang isig kadaplin. Munang kahilako na kay ko siyang likod kay feeling nako murag naagyoy something sa kong luyo. Kay to be honest ng pod, talawan jud kay ko. Taslakan jud kay ko. Never gani ko gatan-aw anang mga horror nga salita ba. Pero niingon ra na si sir na naaramanday na. Kunya nagkatawa yun siya. Nasungot ko niya kay feel na ko gibinuangan ra ko niya. Maong kusyon ng tanako ihantian. Pero aha kaayo, kay kagahi man kaayo eh. Sumutong naulo ko sa kong gihimo. Abi pa lang, syansing kay ko siyang apps. Maong gamit din ko defense mechanism. Ngundan ko nga, hairagod ko gara-gara sir. Dili funny imuhang joke. Nito bag siya nga, hula yun ko ga joke ba? Tanaw ganit dito jaya, kanang lugar ay bitaw dira. Nato'y giatangan dito na, ug wala yun ako na siya pahumana siyang giingon, ug ako siyang giingnan, nga maluoy ka na ako, sir. Tama na be. Please lang, Jud. Ug kahila ko na yun kay ko ato, kay ambot ng Jud, kay lahi era pa Jud ning talawan dami. Ug perting hadlo ka na Jud na ako ato ba, samutan pa Jud, kay wala na yung mga suga daplin sa kalsada. Unya na pa Jud may mga naagian nga mga kahumayan ba, nga kada bitong naay mga scarecrow, nga mura Jud mga white lady sa kong pananaw. Tabang na lang Jud. Og perting gakos na lang Jud na ako anak niya, antod sa nakaginawa ragyud ko, kay naabot na may sa Pikas lungsod. Unya nihunong pa na si sir adtong na ay coffee shop, ug unsa siya kadali nga nag-break, ingadto sad ko kadali nga nabuhi niya. Then ingon na siyang manghapit sa dami dito. Then paglingi niya sa kuha, hasta gihapon akong luspara, kay wala pa ko nawasan gyud sa akong kahadlokat. Unya nanaog sa misyang motor, unya mag-coffee sa lagi mi dito. Nidiretso ko na sa table. Bahala gid siya order dito. Total, mura giganahan pud siya sa tindera dito. Ako makangisi, kay abot magdalunggan. Then taod-taod ana, kay nagdala na siya coffee. Wa jud ko managat. Ngun siya, nga coffee na tamam. Wala ko siya tubaga kay deserve niya after siyang gibuhat sa kuha. Char. Taod-taod ana ningon siya, nganong wa man na nimo gamita imuhang kaiso ganiha. Pero wala gihapon ko nito bag ana. Tiningon siya, ang bitaw, binuang radye, manimba para bataog ma. Dayon pertin yan tutok sa kuha. Ningon lang pud ko nga, basin mag-close na ni sila sir. Uli na ta. Siyempre change topic dayon para di ta mahalata nga murag ng blush na kog sugod ato. Pero ingon siya nga mga 8 pa daw sila mag-close dito. Nito bagpud ko. How sweto man, bantog ra perting smile anang krus imuha ganina. Permi day ka dere sir no. Nito bagpud siya. Ay, dili man, tag-isa ra mako dere. Nito bagpud ko. Aw. Basin, ginadala ni mo dere imong asawa or imuhang uyab. Nito bag siya, nga pasangina na putag na asawa niyo. Wala lagi jaya. Dayong smile dayon na siya. Pagkalamian na lang niya mo smile ba. Pero bitaw ako siyang giingnan. Pero, naanakan tali. Daghan no. Gisigurado lang jud nako kay basin lisod nagmabugnuan niya taani ba. Nito bag siya, nga pasagad ra gyud ni siya o. Pangutan-on pa nimo si ate. Nito bagpud ko, basta kay magklaruhay lang gyud taani diri sir ba. Di ko gusto gubot. Pareha sa nang tindera sir o. Nagsigig tan-aw sa kuha. O gikataw-an ra kong Sir Jethro ana. Wala ba siya kabalo nga anytime kay pwede ra kong ma-fall niya. Mo nang palihog lang unta kay undangan na niyang sige katawa-katawa o sige smile-smile niya.
Ingon pa na siya, gigopahan ra na nimo ba? Dayon tutok siya sa kuang mga mata. Kunya nagsige na sana siya gismile. Tabang jod mga santos. Gapugong-pugong red ko sa akong smile. Kay akong nauna-huna nga ulog-ulogan ning mga pulis ba? Aron makaisa siguro. Ay na jud ko. Then nangutana pa na siya sa kuang asa man kagikan anang imuhang kagwapa. Aha ka sir. Tama na. Di ra ba yun kay ko gwapa ba? Anang igo aragod nga makalangan gamay. Bita. Nito bagpud ko. Ikapila pud ko na giingnan nimo ana sir. O gitaasan pag ginako na siya gilay. Ito bagi siya nga gahe yun kay kasa. Dayon gipislit na niya ang ako ang ilong. May gani kay wa ko isipon ato nga time. Bitaw. Og taod-taod pa may nag-istorya dito about sa akong family, sa akong pag-eskwela, o uban pa. Dayon gihaton ako niya padung sa akong ginastayhan. Aya na siya nila host dito sa lungsod nga na-assign na niya. Nag-thank you pa ko niya ana og nag-happy birthday og balik. Anito bagpod siya. Nga salamat. Dayon, asa tuod bitaw imuhang regalo sa kuha. Anito bagpod ko. Nga wala ra ba sir? Wa magud ka nagsaba na birthday di ay nimo. Anito bagpod siya. Nga maunta na itoyo na ako nimo gabi. Pero mas nindot man ang plano ni Lord di ay. Kay nag-uban man gihapon ta karon. Og naa na sad ni iyahang ismile. Og nananghin na siya nga moadto na siya. Og nagtando-tando rapod ko ana siya. Dayon nagbaking na siya. Ingon siya nga hulata kon chat makaabot ko na ako'y iingon nimo. Dayon gipadagan na niya ang iyahang motor. Pagsulod ako sa akong kwarto, wa na yun ko nakapugong kay gipagawas na nako tanan akong kilig sa akong kalawasan adtong adlaw. Nagulat-ulat din ko sa ihan siya. Ambot wa ko mahimutang ato nga time. Nagdali-dali pa kog half bath, nag-ilis pantulog, dayon nag-skincare, og nag-lipstick og nag-perfume. Bitaw. Og sa dihang nagbagting na ako ang messenger. Siya, ngabot na ko ma'am. Kanya na pa dyan na siya heart nga emoji. Then taod-taod ana, nakig-video call na siya. Kunya ang kanahan, kay nagtaples pa dyan. Ang pandisal kay panabangin na lang dyan. Ningon pa ko ana, busy pa man siguro ka sir. Tawag na lagbalik o niya. Awkward jud kaayo tan-awon ba? Kay nag-imagine naman hinuon ko nga mao man jud tong nahikapan nako ganiha. Ingon siya, ay kabala ka ma'am. Paingon naman ko matulog. Dayon nihigda na siya sa iyang bed. Aha ka yun mo sir makawala kag dangal. Then ingon siya, yakato kong giingon ni mo giniha ba? Ugma na lang day nako ingon siya mo ha. Maadyo na diha, nag-ready para ba jud ko pinabongga. Nangutana pa ko kung importante ba na. Atik-atik na lang isad ko ba para ingnon po nga di era kaayo interesado. Dingon pa siya yes, ug mas okay ko no nga sa personal niya iingon sa ko. Ug nagpalpitate na sagsamot ang akong abno nga heart ba. Kay pa-suspense man kaayo ni si Sir Jethro Ingon pa siya nga kwaon raw ko niya pagkaugma. Nangutana pa na siya kung asa daw mi nga simbahan. Ito bagrapod ko niya nga siya na'y bahala. Sa moto nga after atong istoryaha, na goodbye na mi sa usagusa og nangatulog na mi. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We
rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night,